Here na pod ko sa ALN grocery store sa Balingwan, Misamis Oriental. Iwagay-iway ang kamay. Oh, kuya, iwagay-iway ang kamay. Yung kasama niya si Sir MG. Si Sir. Una pa si Madam. Hi. Oh. Agay ginawa. Sulayan ako ni siya. Oh. Meatloaf. Argentina beef loaf. Sulayan po na ako ni siya. 19 inch. Carne Norte. Palit ko sa toyo. Ayan. And then, soka. Pambukid yung content. O, naana po si Kuan. O, si My Love Darling Sweetheart. Sweetheart. Kompleto. Sa LN Superstore. Tapos, biskuit kang Lola. Si Lola, akong Lola. Fita, baka ito yung ganahan. Sa ito yung gikuan mo pang biskuit, ha? Kanina lang ka, no? Ay, may biskuit ni Lola. Palitan ka na si Lola wafer. Palitan ako si Lolaan. Daw. Kani basing ganahan si Lolaan. Akong my love Lola. Hi guys. Diba? Sportive kay sila. Hi guys. Welcome to my paradise. Kabuok. Yun lang. Tapos na pasalubong na pan. Paguli sa bukid, na pasalubong na pan. Parang kasinguta. My God. Pahig na sa tumnaw ng anyo. Paingon nami sa bukid. Magpangas nami. A few moments later. Dito na kami sa bahay. Galing na kami sa bayan. Tapos, ipakita ko sa inyo ang mga nabili ko. Thank you so much, Madam, sa pag-grocery. Sinara kong pintuan para maliwanag ang video. Ngayon, ito na, Madam, ang grocery ko. Salamat, Madam, sa binigay niyo sa akin pang grocery. Thank you so much, Madam. Bumili ako ng tinapay. Tinapay, Madam, para naa sila'y pasalubong makaon-kaon. Tapos, bumili ako ng isda para naami pang ulam, unya. Naipanakot. Tapos, ang isda na binili ko, kalahating bansi. Tapos, naay 2 piraso na bangos. Tapos, bumili ako ng 2 tray na itlog. Ayan. Tapos, ngayon, Madam, ayan, may biskuit para kang Lola. Bumili ako ng pansit canton. May udong. Di mawawala ang suka at saka tuyo. Coffee. Ito sa akin. Cream silk. Conditioner. Bumili ako ng toothpaste. Colgate. Argentina. Beef loaf. Ito pa. Argentina beef loaf.
May beef loaf na holiday, Australian, Carne Norte, meatloaf, winner. Kevin, na sardines, Dayon Lucky 7, na Carne Norte. Unipack, na sardines, tapos winner na meatloaf, and Lucky 7 na Carne Norte. Ito pa, Madam, Kevin, Unipack na sardines, o Lucky 7 na Carne Norte. Tapos, meron pa, Madam, ayan, Argentina beef loaf, then Unipack sardines, then Kevin. Tapos, para sa mga bata, Yakult. Thank you so much, Madam, sa imuhang gihatag para pag-grocery sa ako. Ito na, nabili ko na ang budget para pang-grocery, Madam. Thank you so much. Doon ako. Oh, kuha na lang. Isa ka Pepsi. Isa ka Royal. Ay, Pepsi mo? Pepsi o kuan? Royal. Ay, Pepsi o Royal. Ko. Pepsi o Ayaw nung kuki asili ka. pitulong. Ito dito sa Leo ang Ito para kay Lula. Oh, no, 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 no. Ibo wala pa. Nagulat pa mi sa kuan, Coke. Nagpapalit ko sa Coke. Royal. Royal ang nabili nila. Ano ba? Biali di, kinay daghan baso. Oh. Ante. si Lula ni mo si tagain. Mm. Nom na isi naman dito iya dili no. Ayan ito. Mawala na. Ha? Subot ang ginawala na no. Ang tagibong. Ano man yan? Ibong. Na si Ibong. Kulingan nga ibong di ka nagpaulahi. Na si Uyungot. Wala si iyo. No, wala pa di ay. Gani No, isa. ula. Tanaw na nagdalan. Dadi. Ama ni Muhammad. Pangkis kabit si ani. Unsay ngaran gaya ni manang nga pan manang? Pandilitsi. Pandilitsi. Di, pa man kang ingot. Tiga papa ni mo si ula pa. Yakot ko ruya si buang yakot. Ito ka papa. Ako ni. Oh, ito ka ni papa. Ate ka? Sama sige ni. Nanay ni? Kang nanay ni? Yakult not No Rene ali. Pan oh. Dapat na isa di. Ha? Kami wala may nag-adto ha. Wala may nag-adto. Dapat anniversary sa. Tatay lang po. Tatay Dulpo. Nahuman na may kaon sa pan. Ya with royal. Gihinluan na ni Papa ang bangus. Unsa na siya pagluto pa? Ano lang ni siya niya kana mo yato Pritohon? para uma. Si Lingling, Tabaling, ug si Mimi. Unsa na da nami imong giluto, mi? Unsa na da nami imong giluto? Agoy, kasiksi ba kay sa imong sanina, mi? Habwa ba kayo dana, mi? Tanaw ang kalaki sa mga bata, oh. Nara, nagluto-luto sa kuan. Sana ilang giluto. Unsa man imong gisuot-suot? Agoy, mura ginisig unano, ho. Nagbutas-butas man ni si Tabaling. Maraming salamat, Madam, sa suporta mo sa akin, sa binigay mo sa akin para pang grocery. Ayan, Madam, nakabili na ako para pang grocery namin. Thank you so much, Madam, sa share nimo sa ako sa mga blessings po na nag-share po ka sa ako Thank you so much, Madam. Manghinaot ko, Madam, na baskog ka kanunay ug hatagan kag daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi.